First love never die. Nagapati bala ka mo si Papa J. Boy Nonoy? Depende siguro. Depende. Depende sa kadalmon Oo. sa iyong naging relasyon Correct. sa imong first love. Kag depende sa inyo nga inagyan. Malay mo ang first love di mo may ara sang masakit nga pinaagi sa Agoy. imo. Agoy. Siyempre, Di mo gid siya malimtan. Hindi. Pero hindi sa punto, Nga. hindi nga about sa pagpalangga niya. Hindi Nan. mo siya malipatan, bangod kay sa mga sakit nga iyang nahimo para sa Andamay ka. But sing ganon gali, duwa ang duha ang- meaning sang first love never die. Karon kabalo na kamo. Kabalo na kamo. Papa J, pa Boy Nonoy, ang ginahambal niyo nga sakitan. Paano Papa J, Boy Nonoy, kung sakit nga lami? Sakit Apoy, nga sakit lami. nga lami. Ang Apoy, nahambal sakit ko nga sina, lami. sakit galami. Ang nagambal kang namangkot sina, ikaw dodong, o hinday, nagakinahanglan kang ngil-ngig nga tambal. Ang damay ka tawhanag. Anong sakit nga lami, Sakit nga pandamay ka? Siguro kabalo ako sina Papa J. Kung nga sakit nga lami ang Yan, iyang yan. nasinati, kay sige, be. gilukit ang iyang ingron. Sakit Galuha. nga lokito ni Ingron. Makaram-karam nga medyo masakit-sakit. Ang ganing wala gid ko nagapalukit. Uy, nagapalukit, nagapanglukit lang. Makaram-karam nga Ikaw, masakit-sakit Ikaw, nga gihapon. medyo makatol-katol. Manang yabang Kana. Kana asawa sa kano. Itago na lang ninyo ako sa pangalan nga Janeline. Kinilin. Papa J. Boy Nonoy, 36 years old na ako. Ay, abaw. Sang high school pa lang ako, Papa J. Boy Nonoy. Paborito na ko ang subject nga math. Abaw. Very Sana good. all paborito Yan. mo. Halin sa pag-eskwela kung gikan grade 1. Wala mo naging na paborito ng subject Wala ka? ko ginana paborito, Damay na. Papa J. Kay hangtod karon. 1+1 gihapon akong nahibaluan. Pero ako, Brad, paborito kay nako nga subject na. Kaya dati, ang among subject sa math sa high school is alauna. Oy, Paborito kayo nako na. ting turuyugit. Paborito nako ng oras sa matulog. Ang damay Pero ka. paborito na akong nga numero dira ang 9, 8, G's, Jack, Queen, King, kag alas. Tungit na. Uy, bawal na naman na. Bawal na. Ang damay ka na. Yung bawal na. Yan, Sa mga hiligit bula-bula dira ha. Ang inabawalan na. Bawal na. Ngayon ni Papa J. Boy Nonoy. Sa pagtungtong ko, Papa J. Boy Nonoy, sa kolehiyo, na-met ko ang ako ang gitawag og first love. Ang dami. Actually, classmate mi sang high school. Pero naging kami na sang college kami duha. Abaw. Wow! Wow, tayo yun ang Tayo yun, ilig tayo sang yun, inyo tayo. nga pagpalanggaan ay. Ini ni Papa J. Boy Nonoy. Nagbulagay kami after namong pag second year college. After ato Papa J. Boy Nonoy, nag-transfer sa school, wala na ko'y balita sa iya. Pero ang tinuod Papa J. Boy Nonoy, palangga kayo na ko itong tawana. Palangga ko nga tatay. Nga itago na nato sa pangalan nga Marco. Oy, Marco. Pangalan. Tol. Dami kaila nga Marco Sola, Marco. Brad. Guwapong tao. Gwapong tao. Medyo ang buhok niya. Ang lawas. Guwapog lawas. Dakog lawas di ay. Dakog lawas. Macho na. Macho pa. Ay! Hindi na sa subong? Ang balita na ko, na siya, Brad, siya nang isa sa leader. Sa isa ka simbahan. Uy! I think siya, kuha na siya subong. Ministro na siya. Ay, ministro na. Brad Marco, din ka man subong. Good luck ni mo, Brad, ha? Kau ba namang DJ ka mo sa una? Mayo, no? Yan. Balita na ko diri sa may Sarangani area. Pero ikaw, Papa J, why man nagsulod sa pinsar mo? Naaas ka. Kung wala lang ko na Nahulog. Nahulog sa una Sa diin. sa Tamburong. Tamburong. Ano siguro, Brad, pastor na karon. Ay, aba. Ano nga klase ka tamburong ay hani na.
Katong tamburo nga sakto lang ang nasa taas sa tiil. Katong tamburo nga sakto lang ang lansang. Andamay ka. Lain-lain nang imo. Balik ta. Si Marco, Papa J. Boy Nonoy, mahambal ko gid nga first love na ko. Sang college kami. Salamat sa ato mga 334 ka mga live viewers. Magpadayon kita. Balikan ninyo ning ato ang episode sa YouTube, Boy Nonoy, Papa J. Para makita ninyo dito ka brigada. Walay commercial break. YouTube na to, Boy Nonoy, Papa J. Papa YouTube J. channel. Si Jesus nagatanaw. Uy. Ba? Jesus. Good morning sa imo, ha? Yes. Si Jesus Megad Atibula Jr. Sabi ko, di na siya rin. Ay, nako. Ini Papa J. Boy Nonoy. Si Marco, grabe gid ang pagpalangga ko sa iyo. Grabe man ang pagpalangga niya kanako. Aba, mayad. Papa J. Boy Nonoy, nabot pod mi sa punto nga bisan second year college pa mi that time. Natirawan gid namon Papa J. Boy Nonoy ang dili dapat matirawan. Ay, abaw, tani ka naman. Kung nakabalo lang ko Papa J. Boy Nonoy nga lami di ito high school pa lang gitistingan na namo. Hoy, pandamay kang bataag. Ang ano na, klaro ha. Ang gitawag Papa J. Boy Nonoy og kana bang butang nga dapat sa mag-asawa lang. Kaya, okay, naintindihan na naman. Bot sing ganon, Papa J. Duwa lang inakabutang. Ano? Kung hindi bakukik, bakukang. Andamay ka rin. Oo, Papa J. Boy Nonoy, nahatag ko na sa iya ang tanan. That's why, di ko gid siya malipatan, biskin, hindi na kami. Ha? Nagbulag na ni sila. Nagbulag na. Papa J. Boy Nonoy, may karelasyon na ako sa buong live-in partner. Amo ning gusto kong pa yung advice Papa J. Boy Nonoy kung ano ang himuon ko kay sa among sitwasyon sa buong sa akong karelasyon, pertigid Papa J. Boy Nonoy kapuraot. Abaw. Okay. Butsi ganon. Hubas. May bata kami Papa J. Boy Nonoy, halos hindi gid man masuportahan sa akong bana nga nagaobra as construction worker. Butsi ganon, Yan. kusog magmartilyo. Di ba gid magkumpiyansa ning kusog mong martilyo ng construction worker? Ano man, nakasuot pa ning helmet. Nan. Safety first. Butsi ganon, Papa J, basta construction worker. Kusog magmartilyo. Kusog pagid pagabuton. Bara di kabra pa gamit. Bara di kabra ang gamit. Bara di kabra ang gamit. Siya ro, hindi mauklap. Amo na, Papa J, muna na pangayon kong advice. Kay ligad lang nga si Mana, nagkit-anay kami. Kag iba na ang pamustura ni Marco. Ay, abaw! Daw isa na siya, Papa J. Boy Nonoy, ka-professional. Kag sa pagkakita na ko siya, kag pag-istorya na mo, Papa J. Boy Nonoy, daw nagbalik ang dati kong pagpalangga kay Marco. Kag nadulang akong ginabatsyag para sa akong karelasyon sa buong. Talang gali. Papa J. Boy Nonoy, taga-ay mig advice. Kung anong sakto na kong imo. Nagmamahal, Jeneline. Uy, human na? Wala ba di? Parang gini niyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy. Sugdan ko sa among sitwasyon sa akong karelasyon. In-inini. Papa J. Boy Nonoy. Kotok lang! Shout out daw kay Sheila May Arriva Silvio. Arribas! Maria Edna Saladar. Oy. Murag James Bond of Tom Cruise kunong ato ang peg. aba. Andamay ni si Anonas Lagpot. Capricornian Lovely Garnet. Ay, aba. Si Matt Evans kag si Sir Mario Yodela. Yan. Si si Robert Bolak. Bulak. Tulo daw yung luha. May mga Si Jinggoy kakadlaw tungod sa kabuang ninyo. wala ka na gani nagturulo ng imong luha. Barrio 5. Si Bert. Salamat, Bert. Angel Rosimo Amparado. In.
ni nga, pangabuhi ni nga. Gang. Sige na pa, wala pa sa tubig, ah. Gang, pasensya kay gang. Manghugas ako, di paano ako makapanghugas kay wala sang tubig. Pasensya kay gang kay... Ay, ang puta. Subong lang nagpadala ang water district. Nautdan galit ang tubig. Ay, sus, gang. Gang, magkabo ko gang. Di ba, gang? Maghakot kong tubig gang. Di ba, Maghakot gang? kong tubig gang. Nasipirit naman tong bayad para sa tubig naton. Gang, nabayad na ako sa kuryente gang. Wala tayo kuryente. Gang ba? Ba't na tayo kuryente Di din ba lang nga, 3 days na kang ginambalan nga, magbalik ka dito kay wala na kitang bugos sa bugaso. Gang. Tanawang galantangan naton to, humasubasi ka ayo. Mano na lang kita sinigang man, ano nga pangabuhin niya nga. Wala na sang agas. Wala kita bugas. Ako gang, wala pagidugas, mano na lang kita sini. Mga bata tao, Gang, maningkamot ko gang. hindi ka sustenir ganin ni imong nga trabaho dira nga construction worker. Gang, kaya lagi ni gang. Ano Kaya nga lagi kaya? Pila ka na nagambal sa akon nga kaya mo na permi. Maayo ka lang permi sa hambal mo kaya pero hasta subong nagapinitinsya kita gang mga bata gang oh. Gang, Luwi ka man sa mga bata tagang. Kayahon ako ni gang. Kayahon ako ni gang. Sige ka lang kapromisa sa akon, kulang man ikaw sa aksyon. Maayo ka lang pasugiron. Pero kulang ikaw sa aksyon. Maayo ka lang kung gabi. Wala tinoda na gang. Tuod man na. Pero gang, Maayo ka lang sa gabi. maningkamot ko gang. Wala ton pa ba nimo nga mautdan kita kuryente diri. Okay ng kuryente, tubig na lang. Ang problema, ang internet wala na nagdaga ng atong live video. Kung gani na gang. Di ba gang ginambalan ko naman ikaw gang. Ako gang nagatinda-tinda ako diri gang pero hindi ko matutukan kasi siyempre 3 bata ta may ara ako ginakungkong, may ginakugos, may ginaaba. Anon ko na lang na gang. Gang, i-promise na ko sa imo gang. Nagani ako kabakal bisan lipstick ko na lang. I-promise na ko sa imo gang. Ibalik na mo ang imong internet gang. Nawala tong internet live Facebook gang. Taragang kadula-dula. Palabihon pa nimo ng internet gang kay wala na kita gani bugas. Ano na lang ako ni akong email oh. Classic na ko Amo gang. ni ngambal ko Mas sa imo classic na gang ko. gani gang. Palabihon mo gid na iya. Maayo pa sige kuan na lang nadayunan ko. Siguro kung si Marco ang nadayunan ko, siguro way nagmiserable ang pangabuhi ko sa imo. Gang. Oo, pati-pati mo ako nga. Iatag mo sa ako ng maayo nga pangabuhi. So meaning, hasta subong, si Marco lang gabon ang imong ginauna-una. Oo, si Marco ang ginauna-una ko. Hindi man lang sa mo, gang, kundi hindi pa pati mo, abi ako, gang, ingambal mo. Pakaslan ko ikaw kay maabot ang 3 months na ko na ini. Dito sa piyak, naghulog ka man dito. Ambal mo, maabot ang 5 months. Ang wigo, maabot na. Tapos naghulog ka man dito sa piyak. Naghulog ka dito sa piyak kay ambal mo, may joke na sa lakyan mag-aabot gang pero hasta subong ano to, joke. Kung tani, wala man lang ako nagpadala-dala sa imo. Nasakit na ko sa imong giambal gang. Mayo pa si Marco. Abi ko man kung tinuod mo na gid ko nga palangga pero hasta subong 5 ka tuig na nakaligad. Si Marco lang yapon imong ginauna-una. Hindi bala mo tong rason nga ginagaw mo kay Marco, kaya mo tong rason mo. Di ba? Nasakitan ko gang. Kung nasakitan ka, mas nasakitan ako. Hindi ko mabatas kang hindi ko kaya tulukon ng mga bata nga nagapiot ang ilang tiyan. Mama! Anak? Mama! Anak? Didi ko, Mama! Dali lang muna, anak. Tanawan ko na kung may nilugaw pa diri nabilin sa kaldero. Nak. Tanawaning bata mo. Sige lang la. Wala kasi na maluoy. Mangita si Papa og pang didi mo na. Nagsige ka pag email. Email. Kung nagpaload ka siguro, ang ipaload mo siguro kung ibakal mo na isang bugas. Sanuayan kita mangina mo sini. Hulag ka man ay. Hulag ka man. Di nga kung gabi ka lang mahulag.
Balot, tay. son. Bless Dali. ako, tay. Kawaan ka ng Panginoon. Din si nanay, tay. Si Daday di mo, dito sa uma. Ah, Nagabot na pagbaling. Hoy. sige lang, tay. Ako, di naman ko kahulag aning maayo anakay. Kabalo naman ka, magsigig sool ning akong rayoma. Sige lang, tay. Normal naman na siguro, tay, kasi imo nga pangitaron, tay. Pero, di ka pagkabala ka, tay. Pasalamat na gilang tatay kay... Huwag man ikaw gina-hospital, perme. Tay, Kung sa may pa-hospital, kay wa tay pangbayad sa hospital. may harap pa man talupa, di ba, tay? Malabay... Maglupa diha. Ay lupa sa kukok, lupa sa kaang, pili lang. Si tatay pala, Tay, Anong rason mo nga rin ka di? malabay akon, tay. Nakaparbis na kamo, tay. Katong nagligan nga si Mana. Nakapaharvest kami, pero upatrabag ka sa ako para turapod kayo kuha. Amo ba, tay? Nakapag kog bugas, pero Basi gamay lang po. Tay, pwede ko kahangyo, tay. Bisan karon lang kita ni, tay, kay... Bisan bindot na lang, tay. Kag bisan upa, tay. Mangyo lang tani ko, tay, be. Bisan 3 lang gikagantang, kay... Wala kita, be, tay. Ang mga apo mo, tay. Kapi na lang gani ang ginapatiti ko sila, kay wala kita, eh. Kapi na lang yung ginapatiti ko sila, tagay. Hindi ba magsugot si tatay nila? Ang sana, anong ginahambal mo nga dili magsugot na sila? Ang iyong tatay. Dili man magpasugot si Junjun, tay, nga. Magdede ang mga bata. Magpadidi ko sa bata. Bali, Junjun, kapi na lang daw, kay mas maayo na. Umot ko na ang rason niya, tay. Abi ba na ako? Basta, tay, nagambal sa ako niya. Kapi na nga nahiya ka mga bata, kay ang ara para na sa akon. Padamay ng imong bana. Tay, Ano man lang giling ang giobra sa imong bana? wala kinabi kami, tay, eh. Hambal ko gid sa imo. Ginutdan kami sang tubig, tay. Wala namang sang bugas. Kagisa pa, tay, wala na ako sang palapitan nga iban pa. Nagpalapit ako kay Lablab, hindi man siya magpahulam. Gambal ko bitaw sa imo santo. Kasi Marco lang untang imong gipangasawa. Tay, nga malabuot pa kita dira, tay. Hindi na kita Hayo magminasulay, pag tay. imong kabuhi. Hayahay. Sige lang, tay, Importante, tay. Kapwa. Tay, pulam Sige. ako, tay, be. Paula mo Para ta. sa mga apo mo, tay, kay paigo-igoon ko lang ni tay. Pwede masiguro mo balik ni Marco. Di Makas- pa man mo kasalan na imong bana. Tay, hindi man na pwede, tay, kay biyaan ko si Marco, tay. Gagitbulos ko si Junjun, kay nagpasalig sa kami. May ginulog ko na si Happy. Abaw na, ngambal ko kanang mga hulog-hulog. Mulang ganito, tay. Tanawa na hulog lang yapo mo sa itats. Mulang ganito, tay. Pero, tay, hindi naman nato na mabalik, tay. Kaya ara naman na, tay. Kang natabo naman. Sige. Tay, pangyo ako, tay. Kuha dito sa kusina. Sige, tay. Sige, kuha dito. Bili na amigo sa kagantang para di mo ni tay. nanay, ha? Mixan ko lang sang upa kag binlod. Oy, ang sabi mo ni mo na para sa pato. Hindi, tay, i-mix ko lang kung magtigaan ko, tay. Kaya kanugon pa manabi, tay. Pang sapin-sapin ng gipala, tay. Ano pang sapin-sapin sa pamahaw. Bitaw, tay. Malabay ko, tay. Nagkita ay gali ka mo ni Marco, ha? Katong nagpa-check up ko. Ang tinuod, Inday. Siya ang naglibre sa check up na ko og mga bulong. Ambot mo siya ganun, tay. Doktor si Marco? Dili sa doktor. Engineer na siya subok. Nagkita lang mi dito kay. Kabalo naman kang iyang mga negosyo uban. Amo ba, tay? Kung ako pa nimo, Siguro, tay. si Marco na lang untani. Kung mabalik ka siguro ang sanguna, tay. Siguro, tay. Wala ko siguro nadangatan ng amuni nga pangabuhi. Eksakto. May kanang imong Hindi bana. lang, tay. Wala laig obra. Amo lang na iyang obra. Wala, tay. Bisan ano niya gidabi, tay. Hindi gid makaya, tay. Hindi gid makaya. Sige, pagkuha na dito bugas. Sige, tay. Kay magduwa pa kog email.
isda mo din, Day. Gulay, Day, isda. Babakla ko asin, day. Ay, madam, ay, ikaw na po, nagagwapa ni mo, madam, oy, pero imong bana, wadoy, wag di mo bagay. Day. Sige lang, amo gina. Day. Ano bakla mo, day? Pwede ning tag-5, pwede 3 Uy, ng baklo. grabe naman ka, 5 na gani ang puto sana eh, hangyon pag yun ni Day. Wala lagi, dabi. Oh, sige. Balik 3. Oo, 3 nga asin, day. Sige, nga, 3. Baklim ako dayon sang so kubi dayon ko day baguo nga balordos lang. Duas, grabe. Duas, 5 na lang na. Uy. Day. Gipaigo ko na lang gani ng 5 pesos. Uy, grabe gid ka puraot, auntie. Oo. Grabe ka naman. Grabe Libre gid na gani. lang na, oh. Salamat kay kayo, daya. Yapay talong. Ako talong. alang ang taning talong, ganahabi ko aling talong, labi na ning talong nga ganang. Kuan, sinaw kaayo. Ikaw bala day. Ikaw bala day. Libre ko na ning talong sa imuha, ha? O kini, o ari, o kamoti. Sige, para sige. sa akong mga kuan, Tama na inanap na inanap. Tama na na. Okay na, no? Damo na ina. Damo na. Hindi na pagbayari. Sige, salamat kita ya. Hoy, unyang hapon Salamat. ba? Oo. Agi ka sa akong parlor, ha? Nga man. Kaya mag-open kong parlor, librehon taga sa kuan, rebound. Rebound, li-up, jump. Day, muhiya man ako sa imo. Ay, hindi ko na magkahuya sa ako kay friends. What our friends are for, di ba? Hindi, daya, mahuya ako sa imo, day, kay siyempre may kapital, manggod na, gagisa pa. O sige lang, oy, friendship mang kita, di ba? Mahuya ako, day, kay basi ko na no hambal sa mga tao nga, wala na gani ko may ginakaon, tapos mapariban pa ako. Sige lang. Bahala ko lang ginakaon, basta hilas. Sige lang, day, makahantibawas ko pila ka adlaw, day. Sige. Hindi tagi kapag kalimtan. Ay, Ate, sige sige ko na. pangalipati, auntie. Ari, dungag saging, oh. Saging? Mm. Brown man lagi ni tay. Kana mo ni original panit nga saging. Ikaw pala, day. Salamat kita, Mo bili akong konsumo ka ng original nga panit nga saging. Ikaw pala, day. Brown ang Huwag color. kagigiyapon ka bago ba? Ate, sige na, Ano, day. sige na, oy. Go, Power Rangers na. Ay, saging mo di ha. Saging mo, original panit, brown. Salamat kay mayara ko nga best friend nga mapos palapitan. Wala na ako sang nabilin nga kwarta, 5 na gid lang to, gipaigo-igo ko. Maano ako siniman? Malakat na lang biro ko siguro ko sini ay. Alay na. Pag-awas ako sa palengke. Malapa ako. Ay! Hindi. May tao nga may salakyan. Lapit niya lang malapakan ng akon nga ingron. Nitabok pandamay ni Oy! Nauga na ko. Saligay na ka salakyan, amo ka na kamo sina. Saligay na ka salakyan ka mo. Manglapak na gid lang kamo sang tao. Guanda! Sinaisog na! Guanda! Daw kilala ko ni nga babae. Guanda! Manaog. Bagsiyanta ka kaya baguong ka ron. Manaog ko. Ay! Hindi. Marco? Jeneline! Gihanaan ko sa nga basyan sang baguong. Jeneline! Marco, ikaw gali. Jeneline! Marco, ari ka? Jeneline! Ni Marco, tungod kay nakasalakyan ka mo. Pasinsahe ko. Domang dalasa na lang kay kamo sang tao. Pasinsahe ko. Pero maayo gani kay way ko ikaw ginaging basyan sang baguong. Amo to nga, bisa nagbago mo nga itsura pa pero kusog gid ang kutob ko nga ikaw si Marco.
Pagkakita ko palang Maayo ka na sa gani, sakyan. Nakita ko ikaw. Lain ka na gid no. Anong nalain? Lain ka na gid. Maulang gihapon. Mangpurma Maulang ka. gihapon. Tapos ang imo nga salakyan hindi basta-basta laba-laba kayo. Bago Maayo ko kay nang gibakal. Ano Wala tawag? ka kita, tanawa. Limusin? Napanay kurtina sa likod. Ikaw bala Marco nga amo ning salakyan imo nga gimbakal. Gituyo ko na. Amo pala ning ang ginakargahan sang box sa likod. Latest na. Latest amo ka sa ba? kanan. May Mo nang pinakabago ron. May kortina lagi na. Gibutang ako ng kurtina kay aron dili kayo magsulod ang init. Tapos may kagina pagsulod ko may sound gina nga hindi kita malilimutan eh. Actually, may nasakay pa na sa likod. Ah. Wala ko lang gipanaw. Amo ba? Unsa na Marco package? Package na. Grabe nga package no. Naka-box tapos nga may mga bulak ina. Gituyo ko na kay aron humot May birthday sa bang sulod. imo nga dulungan sina? Wala, dili ka na birthday. Actually, dibo ka na. Ano ba? By the way, murag nilahi ang imong itsura karon. O gani. So kadtong Sang una gani. Anong taman abi tuot nagbago giman ko kay sang una gani ganol pa ako. pero Subong nangupos na kita ko kay ang maingon kabalo ako, ka na nagsira na. ang maingon ako nga ni guwapa gihapon ka. Marco. Hindi wala na ang akon nga kagwapa. Ang Kabalo akon ba nga kahining sang una. Garas na. Kabalo ba ka Pero hindi ka magkabalaka, Marco. Ang sanguna nga ni subong dabong na. nalimot na ka og nalimot na nalipat ka na. Nalipat na kag pag Nalipat? nalipat ka na sa una, di ba? Nga ako sa una ang tigarab ana. Ikaw gid yang nalipat, Marco. Ako ba? Di ba? Sang kita pang wala ko ni ginapag-arab sa imo. Nalipat ka no. Ginapasiraban ta lang ni sang una. Nalipat ako. Ikaw ba? Nalipat ako. Nalipat ka Pasensya na? ako. Pero O di kamusta? May asawa ka na? ang tinuod, dugay na ko nga wala na asawa. Ba't mo sing ganon? I'm single. Hindi ko siya magpati sa imo. Sukan. Amo ning salakyan mo, tapos ang postura mo, tapos ang imo buhok ko, doon dinilapan sa kabayo, wala ko sa asawa. Abi ko kamo sang una ni Lloyd nagdayunay. Giuntat na mo ang among relasyon kay Luod kaayo. Gani, hindi isa pa, hindi man kamo pwede mag 68 kag 67. Hindi gid pwede. Pinsing. Pero hindi ka magkapalaka, bisan hindi ka mo pwede mag 68 kag 67, importante pwede makamo ka 70, 71. Pero Jeneline, sukad tong nakipagbulag ka sa ako. Kay gusto nimong mag-upod sa imong nahimong karelasyon karon. Wala na ko nagtesting. Marco. Wala na ko nagtesting og pakipagrelasyon. Kay ikaw nga akong ginahulat ka ni Adto. Tuod ka nagkasala ko sa imo. Nagkasala ako kay... Gibaylo ko, abi. Ikaw kay Junior eh. Tungod kay si Junior, may gihulog pila ka bilog nga account kag lain pa. Oo. Nag-abol ako kay basi matagan niya ko sang maayo nga pangabuhi. Itungod ikaw dati, di ba, nag-eskwela ka pa lang sa to? Tinuod. Wala gid ako ganyan nag-expect na makagraduate ka pa. Hindi gini mo ma-expectaran ka kabuhi sa tao. Amo gani na nalipay man ako sa imo nga mga achievement kag sa imo nga career subong. Salamat. Pero hasta na lang nga kita pitirae. Nga man. Dili ba nato pwede ibalik ang atong katamis at ang pagpalanggaan kani Adto? Gigulitan niya ang akon nga batiis. Gigunitan niya ang akon nga batiis. Halin sa tuod. Papanaog sa tiil. Sabta ko, Marco. Janelle. Sabta ko.
Kang tinuod na sa subong. Marco, hindi pwede kay baho ako bagoong eh. Wala ko'y labot kung nanimaho kang bagoong kay baho na nadaan. Baho na nadaan. Grabe ka, Marco, ha? Maninuot ka. Di bala pwede ginamos lang. Ang tinuod. Ang tinuod. Marco, hindi na abi pwede. May 3 na ako kabata. Anong dili pwede? Hindi pwede, Marco, kay may 3 na ako kabata. Wala ko'y labot. May ara naman ako sa kalibin si Junior, ha? Wala ko'y labot. Marco, hindi na pwede. Ang gusto na ko. Hindi na lagi pwede. Tagay kong tsansa. Ngayon pakita ko kanya mga akong pagpalangga. Marco, hindi ka ni pwede to. Hindi ka ni pwede. Wala ka ba nalipay sa una natong gihimo ang butang na dili dapat himuon? Oo, nalipay ako sa una, Marco. Pwede ba nato liwaton Nalipay ka? ako, Marco, kay tungod ikaw ang unang ginigugma ko. Pero sa subong nga, kay... Bisan may pagkukulang ang bana ko, pero sa subong sa akon, pero... Hindi ko kaya talikdan sila. Paano na ng mga bata ko? Total, ara naman na, natabo naman ini sa akon. Dawaton ko na lang. Anong buot mo hambalan? Marco, Dili magit pwede kita. sa tuod lang palangga ko pagyapon ikaw. Ah, Kay ikaw gid ang una. Ikaw gid ang nakauna. Ikaw gid ang una, Marco. Kung Yang mao ka- una ko gid palangga kag ikaw ang una. ang una. Ikaw gid ang una nga nagsawsaw sang saging sa akong bagoong. May sinamak pa to, di ba? Tama. May sinamak pa to, di ba? Wala ka nalipat, di ba, no? Wala ko nalipat. Sa pagsawsaw ko, kagitilawan ko ang manami nga bagoong. Diri ko nakahambal nga. Kung kabalo lang ko nga nami ginain eh. Sa una pantang elementary, gitistingan ko na ang pagsawsaw sa imong bagoong. Marco, lain naman nabi ang bagoong sanguna kag sa subong eh. Kung sanguna, Marco, laon-laon pa to nga bagoong sa subong, Marco, kay may ara naman ako sa pamilya. Kung sanguna, laon-laon nga bagoong subong tinabaldon. Janeline. Marco, hindi na pwede. Hindi na Hindi pwede. Nga nga, hindi pwede. Hindi na pwede. Tagay kong chance. Hindi na lagi pwede kay may nagapanagiyan na sining akong dako nga yahong. Tagay kong chance. Kita ko Marco, lang. Kung pwede. hindi na ini pwede. Gani kay may Biskin. nagapanagiyan na sining akong dako nga yahong. Biskin may ingana ka nga. Bisig may karelasyon ka na. Musugot ko, bisig Hindi ka ikaduha lang ako. Marco, hindi. Himua akong kabit Hindi, o kira ka Hindi, ayo. hindi pwede, Marco. Abi ko gani ka muna nilablang. Giundang na mo ang among relasyon. Nga hindi ka sa iya kay kung akon yahong iya man to bandihado nga hindi ka sa iya. Ikaw ang akong gusto. Hindi ka ganahan ato. Ikaw ang akong gihula. Marco, hindi ako pagpugsa lagi. Hindi ako pagpugsa. Sige na. Himua lang ako nga kabit o kira ka ayo. Hindi lagi ako pagpilita. Hindi na lagi pwede. Hindi na lagi pagpilita, Marco. Hindi na mababalik ang dati. Kaya kung piliton mo ko karon damlitan ko, ikaw ka bagoong. Nabalaan mo lang nga ikaw nga akong gipalangga. Oo, palangga ko man ikaw, pero hindi na lagi gani pwede. Kitungod nga. Pitbull ako sa akon nga banda. Gunitan ko ang imong paa. Gunitan ko. Ang gigunitan niya ako sa akon nga paa. Gunitan. Hinaya lang kay may balahibo ako sa paa. Gunitan ko. Ang gimpapanaog niya padulong sa siki. Dali lang. Marco, buwi Ano ako, kining buwi ako. magaras-garas? Marco, Ano kining magaras-garas? Marco, Ano kining magaras-garas? bako kangin. Tungod kay napilasan ako eh. Siguro sa sobra ka pangabudlay. Naluoy ko kanimo, Hindi na lagi, Marco, hindi na lagi mabalik ang Kay kung dati. ako pang imong naging karelasyon nila, tali nga ning imong kabuhi.
Kuntani, pero hindi naging pwede kay nakapromisa ko sa akon nga banang bahalag saging, basta labing, pero sige labing, Marco, hapdos man sa tiyan. Marco, kung ano man siguro ang aton nga inagyan sang una, ikabig na lang naton atong handumanan. Handumanan sa isa ka awit. Sanan sa isa kalaki. Marco, madamo pa sang babae nga para sa imo. Silablab. Ikaw akong gusto, Jeneline. Ikaw ang Silablab akong ang gusto. para sa imo, Marco. Hindi ako pwede kay ito. May bata na ako, may pamilya na Ikaw ako. ang May akong nagapanag-iya na sa akon. Ikaw akong gusto. Hindi ka magamusin na, Marco, kay Ikaw akong gusto. may nagapanag-iya na sa akon kumunoy. Hindi na pwede. Hindi na pwede, Marco. Jeneline, tagay Kabay akong papunta tsansa. ni nga. Tagay akong tsansa. Hindi na lagi Jeneline. pwede. Lagi. Buya. Tagay akong tsansa. Buya ako. Jeneline. Buya ako. Jeneline. Tagay akong tsansa. Jeneline. Jeneline. Buksan ko ang iyang apertahan. Marco ihunong. Marco ihunong. Ako hindi mo pag-ihunong. Mahaybol ako. Jeneline. Mahaybol ako. Jeneline, hindi mo na kailangan ipahulong kay hinay nagdalagan. Jeneline, hindi na bagit pwede. Marco. Hindi na bagit pwede. Marco, salamat sa imong ngaran. Marco, naglapaw na ikaw. Ikaw na lang ginahulat. Marco, ilubong na na dito. Ikaw na lang ginahulat ang pamilya Ara. Jeneline. Marco, Jeneline. maluhay ka man, Marco. Ay, nagahulat na natong pamilya niya. Wala ka man nagambal galing nga karaw, galing ng gisakyan ta. Sabi ko gani imo. Marco, may nagapanuktok lagi. Dali lang. Pangitao Ablihan ko. ko ang bintana sa likod. Wala mo sa tawo. Nasa likod ni Sakay. Nasa likod. But kasing gano'n, nara sa box. Ara sa bag sa sulod. Talo. May nagapanuktok. May nanuktok. Talantawa. Buksan ko ang... Buksi ang likod nga bintana. Oo, hindi. May tawo. Ante. Mano ka, te? Pamangkota kung anong tuyo niya. Te, mano ka, te? Dong! Ganiha pa ko dirigsigig sakay, Dong. Maluhay mo, Dong. Ilubong yun ako. Bandamay, ante. Igang na kayo, Dong. Igang na kayo. Bandamay. Sige, ante. Sige, ante. Tasiga. Ihatod Hindi ko na ako ikaw. kaginawa. Pandamay katawanan ka. Uy. Ito na lang ito, kay init. Ay, nako. Na. Papa J. Boy Nonoy, ang bali Jeneline Debrad. Tama ba daw ang iyang naging desisyon? Bisan sa kapiganuhon, Papa J. Boy Nonoy, wala gid ako nagpadala kay Rico, biskin may ginabatsyag pa ako sa iya. Tama ba, Papa J. Boy Nonoy, ang akong gihimo? Tama. Wala ba ko nakasakit kay Rico? Salamat, Papa J. Boy Nonoy. Diri na lang kutob kay akong kuanon. Diri na lang Papa J. Boy Nonoy. Jeneline. Salamat, Jeneline. Mayong aga sa imo, dara. Mangkot niya, Brad. Tama ba daw to? Tama.
Tama. Ang dili tama kay gilibot-libot ninyo tong Libot yung tong inyo nga pasahero nga to nga. Kamo na lang galigin hula to. Alaway ka. Oh, sakto to. O ikaw lang, bro, di ba? Sakto Oo, tong iyang sakto. gimo. Oo, mala Jeneline kay ang mapalaygay ko para sa imo. Hindi ka lang magpamilin kung anong sitwasyon mo subong. Madamo sang pamaagi. Magnuro negosyo ka dira. Maday mo makatibawas ka man pila ka adlaw. Na. Pag ipaagi mo lang sa pagampo sa gihapon. Yan. Kay wala sang imposible. Yan. Maayo to. Sa bagay, kung ako kay Janeline, sakto lang po to. Kay kung, ang pamangkot din na, kung makipagrelasyon siya dito kay Marco, ang pamangkot din na, magbago ba ang iyang kabuhi? Masolusyonan ba ang iyang problema? Nan. Diba? Oo. Siguro, kung sudlo niya to, madala siya ni Marco, although siguro, ang mga gitawag mga wants niya sa iyang life, mahatag ni Marco. Pero how about ang inyong relationship sa imuhang partner? Diba? Sa imong mga bata? Yan. Kung madiskubrihan nga may nga nagaling nga natabo nagakatabo sa inyo ni Marco, ano na lang ang ihambal sa ubang tao o mabalan nga ay si Janeline nga di ba? Kumbaga dungog ang nakasalalay. Di ba? So ang kwarta ang kapigaduhon kung ikaw mapisan lang. Oo. Dapat gid sa point nga makaya ra gid nimo na tanan. Isa pa, this is somewhat like challenge para sa inyong duha, sa imuhang karelasyon na imuhang husband nga si Junior. Nga magpisan pa. Maningkamot pa. Kung ano pa ang pwedeng imuon para makatigbawa sa ingana nga sitwasyon. Hindi solusyon tong makipagrelasyon ka kay Marco, bangod kay si Marco nakaangat sa iyang